Mao ni pagpanagat nila guys. Lahuman sa bagyong uwan. Atong tanaw nilang kuha guys. Atong silipon. Nanay. Oh, sige. Pila pen? Ano noybe? Wala din mo duha. Ano noybe? Ulo-ulo talaga. Ito. Ang apay gagmay. Ano noybe? Site, site. Ha? Tele. Siti. Wow. Bye. Ya. Ha? Nungit ya. Palito na naman. Ang pagod. Kasi ko ano. Noybe. Oh. Kane? 350. 350 kilo. Iba nga. Tambat. Ha? Tambat. Hapit naman rin. Noybe naman rin hapit. 100. Ha? 500. 500? Saan ba? Ay, ito. Pero mirror. Sambil ba? Bawaan ag kilo sa mong isda, mo ra mang butangan an. Ha? Ano report? Ano na? Makina nila. Ito man din. Tuhan alam na. Sige, sige. Ano lang nare? Kumain ng anak. Nangilan tanto? Driver, totoo eh. Oh, si Junior wa pa ka uli. Hello guys. Wa managat guys. Ha? Bok. Wa ka managat. Lago yung trabaho. Ah. Daon sa man mo ga. At kapital ko, kabinet lang pulper mo. Ah. Kisa man ni. Oh, si ala din. Ato kang panagat ko. Punit alis minsan. Aja lang hotda kay wa nay patimbang pod.
Oh. Uy, kasi di na takasuwa ha. Kata mo sa ano, tanaw ta. Sure, ay. Ha? Sure. Sud ano na? Oh. Uy, sa ano to? Oh. Unsa man eh? Puno tong ha. Ay, kabento na eh. Puno. Pila? 1/4. Pila pen? 1/4. Sa small na? Pero ito, Bro, bro. ulo dos, guy. Ha? Big. Boy, siguro dedoy. Lisod lagi ning manangkad di ay. Yo, boleh na gabi sa kuan. Wa na kaabot si Jentay wa. Daghan na to Riverside, gawat-wat ko padakot. Unsay nga na sa orasa? Samo ro. Sa orasa? Dito man ko si Birto. Mo ko sa job alas 7 dito na ko. Ah, late man sila. Mulan. Alam. Sino taras lang presyo na tag 180, na tag 150. Pila man. Dagko na gabi bukan ka na naga. Hey. Hawa mi siro kana ko mo ni. Baka nagtagaan. Isa di na. Adon. Ano na? Warya mana siya ro kedua. Wala, berganyan na malangre. Setan. Kapan kapan? Gamur ya. Kilo kan? Kuha ka sa kilo. Oh, masuk lagi lama kena. Tahu abi to kay wala pud mo kilo. Ha? Wala pud mo kilo. Aron tunok doy. Kuan na. Naik kunci jora. Hapon lang itampaw. Ito na, bunga ng tingil ito na. Peligro na iagin ako tong-tong-tong na mahom. Gagmay man kita po na tayo. Alam nang gamay kay tilo na ng buko kaon. Adi na.